kini oral tradition ni. Wa ni dokumento na nahitabo ni panahon ni Hari Humamon dinhi sa Subo. Dunay pamilya nga taga Pasil nga ganahan kay mga og buriring, nangahilo bitaw ng buriring. So panahon pag yun ni Humabon, diha na mahilong buriring dinhi sa Subo, taga Pasil pag yun. Nag-uulin taon ng mga silingan, kaya ang tibok pamilya yun nga nagkakaog buriring nangaluya. Nagligdas na lang sa saog, kaya pwerte ng luya ha. Ipakain mga matay na yun. Ang mga sakop sa pamilya. Pagkadungog ko ni Queen Juana, pinunyagan naman siya. Niadto ko na siya sa Pasil, gida niyang imahe ni Senyor Santo Niño. Pagkakita niya mga sakop sa pamilya ng ligdas na saog ng aluya na, iyang butang kay mo na may panimuot. Nawala na magpanimuot kay himatyo naman ang tibok pamilya. Iyang gibutang ang tiilan ni Senyor Santo Niño sa ilang agtak sa kada sakop sa pamilya. So, mama, papa, mga bata. Sus, human kunog dapat sa tiil ni Senyor Santo Niño silang agtak, mura kunog na timbakwas. Gikan sila pagkatug ang tibok pamilya na mura na hitabo. Piskay ilang panglawas, balik ilang kabaskog, mura na sila guwamaon sa buriring. Mura na sila gikan nga nangatug. So, sa mga legends ni Senyor Santo Niño, oral tradition din sa Subo.